Hi guys, good afternoon. It's Sunday. Ilis pa siya. Tuganang ah. Tuganang ah. Do. Tuganang ah, tuganang ah. Hala, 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 hala. Nipong ko ay. So, ang kani guys, as amo i-transfer the rate. Kaya makaabot na si Kiefer na mabukol niya siya. Unsa ka diha, uy? Uy! Mildor. Sa dali, nagsingin pamukag.